Halapad nga pagbaha na sinati sa pipila ka bahin sa Sugbo, epekto sa kusog nga bunok sa uwan kagahapon sa hapon. Usa ka balay na tumpag human midahili ang yuta samtang mga sakyanan nalubog sa baha. Ani ang report ni Marco Reggie Abella. Nalubog sa tubig baha ang mga nakapark ng mga sakyanan gawa sa usa ka mall sa Cebu City human sa kusog nga pagbundak sa uwan gahapon sa hapon. Sa video nga gi-upload ni Jojo Yap Aranyo, makita ang daw sama na sa subaang parking lot sa usa ka mall nga nahimutang sa Barangay Apas. Dugang niya nga aron makagawas ang napundong tubig, gituyo paguba ang pader sa tubangang bahin sa parking area ug pasado alas 4 na sa hapon, mihubas na ang tubig baha. Sa video nga kuha ni Wendell Gabutan Menyoza, makita ang kusog nga bulog sa tubig baha sa may MJ Cuenco Avenue sa Cebu City nunot gihapon sa kusog nga pag-uwan. Samtang sa Mandaue City, gisanapan usab ang kadalanan sama sa kuha nga video ni Mary Rose Sarino nga mga pasado alas 7 na sa gabi apan wala gihapon mihubas ang tubig baha. Daghang mga motorista ang nisway sa pagsungasong sa baha nga halos miabot na sa tuhod. Sa Pikas Bahin, miresponde ang Bantay Mandaue CDRRMO sa sitio Purok Papaya, Barangay Ibabaw human miabot na sa liog ang kalawmon sa tubig baha. Girespondehan usab sa Magikay Fire Rescue ang usa ka balay nga nahugno human midahili ang yuta sa kilid sa sapa sa may sitio San Miguel, Barangay Magikay, Mandaue City. Nagpakitabang ang tag-iya sa balay nga si Jessica Densen pasado alas 4:25 na sa hapon. Hinuon wala ray naangol sa maong pagdahili sa yuta. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abella. GMA Regional TV Live.